pre. Ato pag sinulog pre. Diyan maka pre. Sus ko pa ita atong sinulog pre. Duty ko pre, pero kita ko sa mga tao pre. Ligri kay tanan ba? Diya diya. Wan, Diya, sa jutihan mo? Oh, tao imo nga ang uban gahubog sa nilas. Unsa ya, man sila? Ang yo man. Bisag way uwan pag hubog sa nilas. Ano man? Danglog ko na lang tail. Gihubog sa nilas. Aligri. Nadilapog diya, may lapog diya. Danglog tungod sa singot ba siglakaw. Oh. Okay. Ano man like, boss, ano hubog boss? Danlog ikong tail sir. Oh, nabalay na way uwan hubog sa nilas. Matay kan si ko ni mo ato kakuha po duty po ko to pag sinulog na mingawal gid ako ang tayo may ko kay aligri to mo madaghan gyapon labay sa imong dutihan. Oh, sahan ko dito ko na magkindi. Boss, pit senior. Oh, sarap ka box ya, kana lang sa kay ikaw. Dagang niya. Pit senyor. Oh. Pit senyor. Sige kanta na. Sige utanawon na yun. Sahan ko mga sinsilyo ano ba? Matay ako mo ya kansi. Lingawa na ko. Ano ko lingawa to. Aligre kay ato pag sinulog lagi. Grabe, lingawa gid ako. Gabutang ko ganang sudanan sa Pare. Oh, pre. Pre. Pit senior re. Pit senyor pre. Ang tagsang kita abot ito pre. Ikaw biyata nga. Kani yun. Ano yung bataan nga? Pagkataasan yung paingon yung bataan. Di ba pakita yung bataan? Di bakasyon ko eh. Ha? Uli ko sa mga barangay kay. Okay, kay pagbalik mo din timing mga... Kumusta yung senior nyo? Ako yung mga musta sa inyo ha. Kay ako, duty ko, bigaw. Tay paitan mo. Tinood yun da ako gismail itong pag sinulog. La, More din nabilin. grabe. Tayo. Grabe. At kuha kwartas to. More din nabilin lagi. Giruha dyan yung anima dyan eh. Napiha pa. Tayo. Kwarta. Nakalimpag na. Ako yung makapunay dyan. Isang taon mo eh. Bisaya kayo mo dyan. Ano po? Ha, nagkwarta ni ko. Pangatag naman nila. Tinood lang dyan. Problema ang hurot. Pero wala dyan barkada na kita. Ay, braka. Gitawa. Tunod, ulit kay kwarta. Kita kami. Ano ba? Ito. Okay mo na pre, bahir sa. Ako ay... araw mo na yung kwarta lagi, lagran eh. Anong problema mo ta ni pre? Oh, sus. Pre. Problema mo na siya. Sunod ka Kamu mo na kay di na mo kwarta. de. Ha? Dini ba to? Sus. Duty lagi Duty ko. niya to eh. San mo taon? Sige mo paningkamot duty. Wa may kwarta. Mao lagi. Mao lagi. Sinulog. Ang ngayon na. Ang gaan to gigayon nga. Makasuroy tarang usara ka. Matay. Sunod. May tag sinulog kanuna yun. Kuha sa libo pre. Ha? Ako ni skalipo. Galis. Wa di mo kwarta ni karaho day. Napug pa. Sus, may pagwa. Salamat, pit senyor pre ha. Pre. Pero May pagwa ni duty atong time kay. Ay di mahimo. baw pangita lagi ninyo lagi. Kadaghanan tao dyan. Nagham basta sinulog. Dakan kita tao. Ako sitsiyo mga brad. Tag-Jis. 15 ka bog porbida. Wa di ko inapuslan. Ano man? Ako bilis 20 sinsi. Pati bugata lagi. Iha. Oh. Di mo giruha gini nga nimbal. Tinuod na nun sa man taon. Ako pa. Lingaw-lingaw ko tuyo ko. Lingaw gid siya ato eh. Ang sa tiyo gipili man. Ako may pinakalkansi pa karon swerte ko kay. Oh! Ako. Oh, deluso yo. Ha? Ano silgi? Ha? Deluso. Oh, sorry. Asa gikan? Pag-uod mo ni. Tan na masura naman ganito sino ni oh. Sa ano ni mga minian ni. Sus naman, mini jud. Ikan ko si Sarpi. Happy New Year. Happy New Year. Happy sinulog. Senyor. Senyor. Sam, hangat baway sa. Wala. Kay Serious, kala ka. Pungo sa pungo. Relax. Relax. Kay murag ang imong nag-abot ginhawa. Mga mini imam mo. Ngano man ka? Ano na mini na hinoon. Mga mini yung mga tao. Ngano man? Ningon sila. Lapok ang isarpi. Dili man lagi lapok ang isarpi. Dito ni kagikan. Oh, Way lapok oy. wala po kay sarpi. Buton kayo yung mga tao. Kamo na hadlok mo ato isarpi kay mga lapok hadlok na po bakwalan yung Wa min hadlok. Hadlok Man naman. aho man na. Ako gikan po ko dito nga makuan ko. Wa may lapok buton ng mga tao. Basura? Kita ko. Nila. Oh, Dala pre. Oh, mayo. Jawara. Gugihana gini mo. kita ko sapatos, shoes. Korean tagiyana. Kulabahan na niyo. Sapatos, Maputi na. Sapatos sa shoes. Oh. Korean tagiyana oh. Oh. Sapatos ng shoes. Sapatos shoes jud. Yata oh. La. Ayo. Ika ni si Sarpi. La. Oh. Isa ni. Unsa man ay? Suga kanay. Oh, yata oh. Wasi sa. Oh. Kana bro ni mo. Kasi ang trupinis Wala na pa kadaw dyan ba? pinakanindot sa na. Simi. Kalibog ko ni samli pitsel o samli. Kuha na. Kanang kape blin kape kuha ni siya. Oh, kape Kusin. Wala ko rin. Oh, Subuangan to. pwede Ay, ako. Oh, ay purol oh.
Puro. Pili mo. Short mo na. Masa man shorts pan? Oh, napay headset. Oh. Ataya. Yo, sa DJ ni nga to ba? Dito ni sa Siya tirayo? SRP. Kana na punitan ni mo gud. Ako. Oy, pag-show na, basta na katong wala to, wala to. Ano tong Si SRP na Ano apa. ito? Nindot kayo. Oh, nindot Lang, kayo. sama na. Daya ka buang ni tawanay. Ngano man nino? Alala. Tayo. Dapat siya pinakanindot. Mag-ilog yung mga ani kay nindot pa kayo niya. Ako na punitan si SRP. Lah, Lah. bibi, ako ani bi. di Oh. Asa. Ayo, sa. tanaw sa ta. Tanawas mo mayo. Oh, tanawa. Nindot oy di pa gubak. Dot libre. Oh, ay, sa mag-ilog naman mo noon. Ako yung una kakuha ni. Tanaw ra ganita. Uso. Branded bro. Salamat kayo ya. Oh, mag-iinyong na. So mo nag-ilog Di, naman ako ni. Ako ni. Kuya, Ano? kuya si Taylor. Ako ni. Ako na gani. Ako lagi. Time sagot. Time sa ba? Kuya. Ay, kay pisto. Ino man lang gibunan. Gamar ka na lugar. Sa lubuang. Ano man no? Imo pagibunan. Yo. 1, 2, 3. Action. Ikaw lang kay mo na. Oh, ikaw. Huwat ko. Daan. Sige, ako na. Gigi. Ako ni cellphone do. Maaf. Sige. Kusog na kayo bunal ng karahon. Yati na. Di maglagot me. Papag na. Ang ka. Kamay ako. Aday. Bawa.